Sigupan sa lang nato nig sari-sari dinhi mga tsoy, parisan sab nato og putumaya. Uban lang gihapon nako karon ang akong pinakagwapa og dili maldita nga uyab. Maayong adlaw ninyong tanan dinha mga tsoy. Ako day si Itsoy, ang vlogger nga dili tisoy. So for today's video mga tsoy, atong tilawan ang pinakalami nga sari-sari ug putumaya dinhi sa Kabadbaran. Kana nga time mga tsoy, padulong na miana dito sa merkado. Pero before dita mamainit mga tsoy, ubani sa mininyo, mubayad sa og wifi dinhi sa 7-Eleven. Kaya lagi mga tsoy, ting bayad naman sa tong wifi karon, kinahanglan pud ta magbayad sa atong obligasyon. Basin unyag mawad-an tag connection ani mga tsoy, na dili na gid ko ka-upload og video. Pero pag abot na mo sa 7-Eleven mga tsoy, na bad news kayo, kay offline man ang 7-Eleven, mao nang dili gid ta makabayad og wifi ani karon. Ug mao to mga tsoy, wala na lang mi nagpaabot kung kanus amo online og balik, nang lakaw na lang mi kay aron makapas pa mismo initan. Kay gabi na mo pud kayo ni mga tsoy, mga alas 7 siguro is gabi. Unya sa among nahibalaan mga tsoy, mga alas 7 manirado nang painitan. May gani mga tsoy, kay ila pagid tang gihulatan. Pag abot pa nato dinhi as painitan mga tsoy, wala pagid sila nanirado. Kay giingnan pa man mi ni ante nga pwede pa daw. Unsay hulatan plastaran oy, nag-order na lang dayon mi dinha mga tsoy kung unsa among kaunon. Gigara-garaan pa mi ni ante nga pilan daw na puto konsinta, pero gibalik lang ni ante kay niingon man mi nga dili mi ana. Mao to mga tsoy, naka-order na mi og putumaya ug sari-sari. Siyempre mao gyud content dato karon, sumo gyud na atong orderon. Salamat lang pud mi ni ante mga tsoy, kay kaning duha nga putumaya nga yang gibilin, iyahan na lang gihatag sa amoa para naa gyud mi makaon ba. Kay lagi mga tsoy, paborito mo namo ning putumaya god, pero amoa nang gibayran ang gihatag ni ante sa amoa ha. Ganahan jud kami mamainit dinhi mga tsoy, kay lahi ra gyud ang ilang putumaya og sari-sari kontra sa uban. Unya gawas anang tanan, grabe pud kay ka-jamming ni ante mga tsoy, kada kaon gay namo dinhi siya gyud ang musugat sa amoa. Unya mao to mga tsoy, dinhi ang panahon na nagpadugang mi niyag duha ka putumaya. Salamat lang pud mi ni ante mga tsoy nga nangita gid sa paagi aron makitag putumaya para naa siya ma-serve sa amoa. Gidungagan din namo nagduha dinha mga tsoy, tungod kay niingon man ako manghod nga muanhi siya. Unya kay lagi arang dugaya man kay niabot niya mga tsoy, na amo na lang nang gipabalot ng among sobra dinha kay gabi na. Pag human og balot niya ng tanan nga among gi-order nga sobra mga tsoy, nanguli na pud mi kay nangabusog naman. Unsa pa atong hulatan, pasi na ta. Pero nakaingon gyud ko mga tsoy nga padulong na gyud mi uli ani. Unya kay pag abot na mo dinhi sa Soriano mga tsoy, na nag-order pa man ning siomay ning isa. Unya kay lagi love man nato, ato na lang suportahan oy kung lagi malipay. Ilado biya po ning lugar mga tsoy nga daghan yun magtambay dinhi basta gabi na. Pero nining panahon na wala pa kay tao mga tsoy, kay perte pa mang sayuha. Kumbaga mga tsoy, kami pa lang ang naa dinhi Wala na ko ni kaon og siomay dinha mga tsoy, kay nabusog na ko sa putumaya og sari-sari. Gaina mao tong tamang video na lang ko siyaha dinhi mga tsoy, nagpaabot nga mahuman siya og kaon. Kay mao may ang kalipay mga tsoy na atong suportahan oy, kay basin niya masuko ba, maawayan ta. Mao tong para dili kay tantong laay mga tsoy, nag-video na lang pugos iyaha din niya Unya sabay tan-aw sa iyang gwapa nga itsura, tapos pa-cute-cute pud dayon tas kamera. Unya kay nahuman naman siya og kaon mga tsoy, dili na ta maglangan-langan og standby dito manguli na pud mi dito sa ilaha kay medyo gabi na, basin makasukan niya ta iyang mamagpapa ba. Og maoro to mga tsoy, dinhi lang siguro ta kutob. Kung nakaabot man gay ka dinhi ang part nga video, i-comment daw kung taga-aha ka aron na shout out ka. Og maoro to mga tsoy, see you on my next video kung aha na pud ta moabot mga katsuyans.